Nungsitin kayo ito piyo kita balik ko. Berarti boleh sebelum juga. Mari. Boy, balik yang balik ke tera. Ayo, kan sabi na roko. Ito sabi na subscriber na siya. Ay, hindi ko siya ito pala yun. Tayo na. Ito na sabi na roko. Ano siya? Siya ata kung buo. Mau gata apa? Malam guys, halino. Yare aduh, ala ano ay nagsisinda tentang ini. Ay halo ay nagsisinda sa pa ba? Ay nagsisinda pa ini ko. Malam di sana lo. Ya si cara lagi. Ay nagsisinda sa ini. Amin ya, Pak. Oh, pare. Ha. Oh, ini si Iman abi pura ke ko. Oh, ito mo, ay mating tabi bro. Ay, sum nung sidra sum kong jaban ba ko. Ay, sum mayam kaga help daw ba ada. Ina ay pin mayam suram mo. Ay, thawai mamay lela ko ito pigi ra to bane ba. Ay na sum ina ay mayam su yen wa nung sidra na ko. Ay mamay re thawai lak ba yen ay. Nupa so ni ko ba ina ay mayam suram mo. Sumara zum sujare ra. Ay, yen wa to mo halai ni ba. Mẹ em chán đi nào bà cô. Thank you đâu. Cô. Ai chúng chỉ ra ngay nghe. Chỉ nó có lên cha cái thằng mẹ em là. Mang Ai chỉ bà đây yên ngoài cho ngay nó mai lên lấy đi cô. Phải subi ra. Oh,